karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Bay, Tiyol, Bay, Buloy. saan ka? Ikaw matong Sara? Oh, lugmaw lagi ng luha ni mo. Wa ko may paupay kung sa iyong buhaton. Sa iyan ako nang makita si Sarah. Bay, Wa pa siya malangkat sa akong kasing-kasing. Bay, Buloy. Wa pa. bayaan ni mo, Pepilo. Klaro di ay. Ay, kung ingna nga, kung maadto ka dito, di na mo balikos Risa. Bay, Oh, ay kung tubagag bay di ha. Mupaw mo lang ka. Kung di mo nang buhaton ba, no? Pida, kung di mo balikot, konsensya ka, oy. Tungkol kay, no, nagod, sa panahon sa imong mga kasakit. Si Risa, may am-am ni mo. Si Risa, may hatag ni mo kalipay, di ba? wa ko ka na ikalimti, Bay, Buloy. Dili sa iyo ng pagsalikway ni Risa. Tungkol kay nakaangko na po siya gluna sa akong kasing-kasing. Ano yung ginaingon ba nga? Sana dalawang puso ko. Kaaway ko na mo ba? Kung na mong isalikway si Risa. Bay, Buloy. Di ko gusto nga magbagi ita ba pilo. Di ko, may kumunta. Pero kung mabuhato no, ang biyaan mo si Risa, kalaban tayo pare. Biyahan tao na ka, Bay. Duty ko. Ikaw rin eh. O, tayo sa oy. Marang ko nabato hinon sa kong isulti. Kitang doon kayo, duty ta. Darang imong baon, oh. Oh, daman ko na yung baon, ha? Oo. O niya, jasad imong vitamins, ha? Risa. Tumara na, ha? Sure, sure. Ikaw, di ka mo-duty. Majuti ko eh, pero o niya na. Ngayon, saman mo ko nimo. Amping sa pag-drive, ha? Of course. Bye. Bye. Samot. Masaya samot. Samot ko ka in love ni mo. Hagkan ko ni mo, mataglakaw ni mo. Ikaw, ha? Amping ka, ha? Yes, my king. Oh, Nga naman ka. Murag, doon na kay reaction sa dihang militukog, my king. wara. Wa. Sige, sige. Arin ako. O sige, amping. Nakalitan ko sa diyang bilitog siya my king. Tungod kay mao kini ang ako mapati. Gikan kang Sarah. My queen. Wali mo sulti si Sarah sa matuod niya kaimtang. Dili ko makaako. Ayaw ka. Di ko gusto nga musamot ang iyang kahunlak sa kinabuhi. Mao gyud. Gusto ko nga magmalipayon siya. Chipar. Mulakaw ko. Asa ka? May atuon ko. O sige. Good morning, tita. Oh, Robin, good morning. Imelda, kinsa siya? Siya si Robin. Nahinumdum ka nga sa mga pictures sa dihang gihimo ang coronation night sa Mr. King ug Miss Queen. Diin si Inday Sara ang nahimong Miss Queen. Oh, yes.
Siya ang first runner-up. O ang sa pagka Mr. King, mo katong Piolo. Siya mo ay nahimong Mr. King. Oh, I see. Robin, iho, akong husband, si daddy ni Sarah, si Chibar. Nice meeting you, Tito. Salamat. Ni ako aron muduaw kan Sarah. Salamat, Ruben. You know, Tito, madly in love ko ni Sarah. Oh, ha? Yes, Tito. Pero sad to say, dili lang ako ang iyang priority. Oh, okay. Chibar? Sige na, padayon na lang. Kay may atuon ka pa man ka, ha? Ako nalay bahala kang Robin. Excuse, iho. Go ahead, Tito. Dali, Robin. Aron makakita ka sa kahimtang ni Sarah. Nagtakilit siyang naghigda. Inday, Sarah. Ngano? May bisita ka. Bisita? Si Piolo ba? Oh, shit. Dili, Inday. Si Robin. Robin. Salamat. Ang ni ako aron pagsusi sa mong kahimtang, Sarah. Lying in the hospital. Dapat lang. Para mamaayo na ka. Base na lang, Robin. Maayo pa ka. Kapila na kaniduaw na ako. Yes, of course. Because you are special to me. Thank you. Pero ang piulo nga imong gipangita. Wa gyud nagpakita nimo, dili ba? Bitaw. Wa na gyud. Wa tay mahimo. Unsaon nga gikalimtan na magyud ko niya. Oh, Sarah. Ay, si Lucy. Hello, Lucy. Balay! Wala kayo di mo sulti si Piolo sa kahimtang ni Day Sara? Oo, isultihan man. Unja! Wa jud si Jam makahunaw na og duaw. Oh, Tig-apon niya kasing-kasing, oy! Lucy. May paring kontrabida nga, Ruben! Uy! Sige, pagduaw ni Day Sara! Laking ina. Na-disturb niya. Nakikinig man ako, nga pasalamat ka ni Are! Di itawan! Ni duaw ni Day Sara! Pero kung saan nga si Piolo mo may gihandom ni Day Sara! Sagdi lang, Lucy. Gihandom, wa kayo papakita! Oo, usubuton ako. Usuban ko tong istorya. Wan anang idyang kahiubos ni Day Sara, oy! Paduawa si Jadire! Saman, si Lucy, sige pa look up taon. Kanus ako nung kamaadto dito. Ay, pag kanus Robin, ay sige duaw dito. Pero ikaw ang yun. O, ako pagkukaw kumbay. Bida eh. Ang lus amang taon kakahukom taon. O niya, bag di na siya kasulti? Kumbay buloy. Oh, saan ka eh? Ato dito eh. Oh, may bisita ba? Paliw kabli. Okay, kadiyat. Good afternoon. Yes sir, unsay ato? Na si Piolo, Oh, kinsa man ka sir? daddy ni Sarah. Ano? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!